Nita, pagbulawan, tagadapita. Uy, nasa kanila na akong bulawan ba? Uy, dito na ako sunahan, be. Basi nagbugana ng kinaraan nga teknik. Baka kita akong bulawan. Uy. Uy! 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 Uy, asa man eh? Yote, oh! Uy, asa man dyan tinong bulawan na ni? Basig na dire. Makakita lang dyan kong bulawan diri ah. Wadto man dyan dayon kong Manila ba? Naba kay sampol diri ah. Minus man dyan ni oh. Puro raman ni pirates. Wala man ni bulawan. Bulawan! Nasa namin tong kaoy? Uy! Uy! Lah! Putik kamay! Murag bulawan na ni ba? Atis ko? Daan ko palagi! Tsamba kayo ni! Sabihan ako, be. Uy! Paldo! Nay mga jade! Nay jade niya blue! Mahal kang kilo ano eh! 1.8 million! Napa-jade green! Nga 2.3 million! Wala man dyan bulawan diri abay. Uy! Unsa itong banaa? Basig na namulawan dito aba. At doon daw na ako be. Paldo siya ko! Paldo! Yatis oh! Pang! Ngano naman ka diri ah? Uy! Mang! Kumusta ang buhay-buhay natin dyan? Ako? Kapaldo na! Mga jade, oh! Muna natin kakatog Manila. Magtagalog-tagalog na ako! Ngano naman ka diri apang? Ngakuha man ni area diri. Uy, maayo ko na mo gimuha ng area! Wa man ganita yuta! Ako ba unay nakalukit ani ha? Kay high grade kay ni lugara? Noon sa di ka di habang! Basig nagtukag ikaw rin marunong! Tutok ka ne! Maro jud kay ni tawhana aba. Pero buhay na siya bay. Nakakuha siya jade. Basin daig ako. Mas labaw pa ana. Makapaldo pod lagi kog ako. Aw, makapalo jud ka! Pero magsigiri kag yoyo diha ah! Aw, wala jud kay memo ha! Uy, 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 uy! Uy! Oh! Tanawa ko ni Tiktor, mang! Oh! Gilukit ang bulawan! Haliyatis! Nano po nalugit oh? Manampol po ko be? Basin di ay! Grabe nga detik niyo! Klaro kayo! Katong na-detik ani! Banga gini sa pang 19th century! Naaaram ginadiribay! Makakita lang jud kog bulawan ron. Mudritso man jud kog Manila ba? Fights na ni. Sampulan na nako ni. Puro raman jud ni pirates bay. Wala jud bulawan. Wala may sulod oy. Dito ko sa unahan be. Uy, sa man eh? Sa ka ni bay? Hala! Antik man nga ba nga? Katong 19th century? Patay! Paldo! Dayon yung Manila ane! Yati! Banhaan na sa isa dito eh! Nakakita na siguro to ba? Yes! Wako kitag mga, pero nakakita ko ka iPhone 15 Pro Max. Abrihan ako ni. Uy, unsa man to nakitaan sa isa? iPhone! iPhone! Sama ni? Sama ni? Basig mo ning bagong model sa iPhone? Istingan dabi. Ana na scam ang kuani, uy. Uy, Pang! Unsa ni mo nakitaan? Ay, wala man mang. Yati, mo nakuha niya ang banga bay. Unsa na ba? Tagu-taguan pa man. Pero,
Tanawa ko nakuha pang banga. Mulayati, sakit ang panyabanga nga 19th century, oh. Mo biyan ako gipangita. Ay, iswap na ko ng iPhone sa iyang banga. Mang, kabalo ka unsa ko nakitaan? Ah, iPhone! Hala! Jakpata ni mo bangoy! Ako banga raman eh! Nga! Bala mong kay kamang! Mong banga nakitaan? Paman ay pulos! Pero nga kuha, iPhone 15 Pro Max! Litis pag yun! Ninduta na pang uy! Pangandoy ba kayo na ko na? Usa man mang, swap ta ni mong banga sa akong iPhone! Hala! Sure ka bang? Sige, swap ta! Sure kayo, tara! Wara pang oh! Namang! Ato na ka mang! Bye-bye! Salamat, ani pang! Akong gipangandoy nga iPhone, nakuha na dyan ako ron! Abrihan na daw na ako ni Be! Upsa man eh! Basig latest ni karon. Pero sige lang, ang importante, inig-open ako na makabutang hilo. Hello, iPhone! Excited ako! I-open na ako! Ay! Basig daglag ni! Usbon ako! Ayate! Dili man ni iPhone! Pang na-scam dyan ko ni mo ha! Dililat man na! Ay, na-scam na di ay! Wababit! Taldo na ko! Anto na ko Manila! Yeah!